Ladies and gentlemen, human sa paghangop sa libuan ka mga Sugboanon sa pag-abot sa Sugbo gikan sa Bohol sa halangdon nga si Archbishop Designate Alberto Abet Uy, gisugdan niya ang adlawng Lunes pinaagi sa paghalad og Santos nga misa. Gipahigayon kini sa St. Joseph Chapel sa Archbishop's Residence sa Dakbayan sa Sugbo. Ang tema sa maong selebrasyon may sentro sa pagpasidungog sa tulo ka arkanghel, si San Miguel, San Gabriel o si San Rafael. Kung ganahan sa Pilipino dito sa taas kay tempting mo dito sa taas. Gani sa wali gipahimug-atan ni Archbishop Designate Abet nga sama sa mga arkanghel, angay usab unta kita masayod kung kanus ata angay mubangon gikan sa mga pagsulay ug mopalambo sa atong kinabuhi. Ug andam usab kita nga magpabiling mapaubsanon taliwa sa mga grasya nga gibukbo kanato. Dito kung uban sa Ginoo kita musaka una. Ang problema nato ng mga tao kay ganahan ta kanunay ra musaka. Biyag na sa taas, gusto ko kita musaka. Musaka pa rin. Yadag ka na to, kung ito na sa taas, di naman. Human sa Santos nga misa, gipahigayon ang usa ka tree planting activity sa Archbishop Compound isip simbolo sa pagpangu ni Archbishop Designate Abet sa Archdiocese sa Sugbo. Ang pagpakabana sa kalikupan usa sa mga advokasya nga bitbit niya sa pag-abot dinhi sa Sugbo. Samtang niining ikaduhang adlaw ni Archbishop Designate Abet sa Sugbo, mitambong siya kauban ang ubang miyembro sa simbahan sa usa ka feeding program nga gipahigayon sa Mabolo Parish, Cebu City. Hindi ko mga obispo din lang para sa mga dagko sa katilingban. Kundi usar sa ka-obispo o tingali labaw sa tanan para sa mga gagmay ng mga anak sa Diyos. Ang gagmay ng mga anak sa Diyos, may kasabot, tining mga bata, pero apil po ang mga dagkong tao na gagmay o tingog diha sa katilingban. Ang kalihukan ubos sa programang Abtanan sa Kaluoy o ang Oasis of Mercy nga tumong moalagad sa mga batang libod suroy o gikan sa kabus nga mga pamilya pinaagi sa paghatag og pagkaon, kaliguanan, duwaan ug uban pa. Kapin 200 ka mga bata ug hamtong ang nakapahimo sa maong programa atol sa pagbisita ni Archbishop Abet sa maong parokya. Nalipay kami sa iyang gingon ganina nga extension ng Abtanan sa Kaluoy sa program sa simbahan. Kay kung kung sawali lang sa simbahan, makulangan dapat diri ang action good sa paghatag sa kaluoy sa mga katawhan, labi na mga kabos. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.